dayon mo pagmaya. Sugaton ta si Jesus, karon adlaw sa kahalipay, dayon mo pagmaya. Dawaton ta si Jesus, sulod sa atong dughan, ug ang tanan magmalipayon. Dawaton ta si Jesus, awitan ta si Jesus, awit sa haleluya. Kitang tanan magmalipayon, karon ug sa gihapon. Dayon mo og pagmaya, sugaton ta si Jesus, karon adlaw sa kahalipay, dayon mo og pagmaya. Nagatigom kita sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sab kanimo. Maigsuon, maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Kaluy ano kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo, aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayo mga anak sa tanang dapit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Og niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkaton niya ang panganod sa kagulanan nga nagpandong sa kanasuran. Wagtagon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papason niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi nining bukira magpabilin ang gahom sa Ginoo. Apan tunob-tunoban ang Moab, ingon sa uhot nga tunob-tunoban diha sa tae. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa mga lunhaw nga sibsibanan, iya kong gipapahulay. Sa tampi sa malinawng tubig, iya kong gidala iyang gilipay ang akong kalag. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Iya kong gitultulan sa matarong nga maagianan tungod sa iyang ngalan. Bisan maglakaw ako sa walo sa kangit-ngitan. Wala ako'y kadlukan nga dautan, kay anaa man iya kong kiliran. Sa imong sungkod ug imong baston, imo akong gihatagan ug kaisog. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Imo akong gihikyaran ug kalanon sa akong atubangan. Samtang nagatan-aw ang akong mga kaaway. Imong gidihugan og lana ang akong ulo. Nagaawas na gayud ang akong imnanan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang imong kaayo ug kaluoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Lamdag ka, O Ginoo, sa kilaktan ko. Ang pulong mo, ang iwak sa dalan ko. Lamdag ka, O Ginoo, sa kilaktan ko. Alleluia, iwag sa dalan lamdag ka. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod og milingkod didto. Ug may dagkong panon sa mga tawo nga miduol kaniya nga nagdala sa mga bakul, sa mga buta, sa mga lulid, sa mga amang, ug sa uban pang mga masakiton, nga ilang gibutang sa tiila ni Jesus, ug sila giayo niya. Natingala mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga lulid na nga ayo, ang mga bakul nakalakaw, ug ang mga buta nakakita, ug gidayeg nila ang Dios sa Israel. Gipaduol ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan niya,
naluoy ako niini mga tawhana, kay tulo na karon kaadlaw nga sila nakig-uban kanako og wala na sila'y makaon. Dili ko buot nga papaulion ko sila nga walay kaon, kay tingali unyag panguyapan sila sa ilang pagpauli. Ang mga tinun-an ng utana kaniya, asa man kita mangitag igong pagkaon dinhi niining dapita nga awaaw aron ipakaon ini mga tawhana. Pila ba kapan ang anaa kaninyo ng utana sa Jesus? Sila mitubag, 7 kapan og may pipila kagagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta, unya gikuha niya ang 7 kapan og ang isda, ug nagpasalamat siya sa Dios. Iyang gipikas-pikas kini og gihatag ngadto sa mga tinun-an, og gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao, og nangaon silang tanan og nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 ka bukag nga salin. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog o atong gihandom kapistahan ni San Francisco Javier. Siya na tao sa Espanya ni atong 1506. Unya nagtuon siya sa Paris. Nga nahimo siya nga kauban ni San Ignacio de Loyola sa pagtukod sa mga Heswita. Sa tuig 1537, giordinahan siya nga pari dito sa Roma o gitugyan niya ang iyang kaugalingon sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy. Gipadala siya sa silangan sa tuig 1541. Diin nagmisyon siya nga walay pagkakapoy o nagsangyaw sa Ebanghelyo sa India, sa Japan o sa mga isla sa silangan. Maisugod ni Kristo, kini siya ang panig-ingnan ni San Francisco Javier ato unta kini siya nga suhiron ug atong sundon nga mamahimo usab unta kita nga nagdilaab, no? Nagdilaab ang ato ang mga kini gitawag nga kadasig o nga ato ang kasing-kasing diha sa pagsangyaw sa maayong balita, ilabi na ngadto sa mga dapit diin ang mga tawo wala pa makadungog sa mao nga pulong o maayong balita sa Dios. Magsugod ni Kristo, mari kita sa mga pagbasa karon. Ang ato nga pagbasa karon nagtugan ka nato sa mahitungod sa gitawag nga bukid sa kaluoy sa Dios. O ka maingon ta naghisgot kini mahitungod sa kaluoy sa Dios. Magsuon kung atong unahon kining atong pagpamalandong din sa unang pagbasa, gikan kini siya sa basahon ni propeta Isaias. Matud pa dinhi, no? Si Isaias nakakita siya pananawon. Aduna siya vision. Unsa kini siya nga vision? Unsa kini siya nga pananawon o panglantaw? Unsa kini ka panglantaw sa paglaom? Nga matud pa, adunay usa ka kumbira sa lami ang pagkaon og labing maayong bino. Apan kini siya dili lang ingon nga simple nga kumbira sa mga pagkaon og lami ang bino, kundi usa kini ka kumbira sa kadaugan. Kay nganuman tungod kay langkaton sa Dios ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Wag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahira ng mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mahisungod ni Kristo, kini siya nga mao nga kumbira alang kini sa tanang katawhan. Sa ato pa, kini nga maong kumbira, dili kini siya ingon nga exclusive, kundi inclusive kini siya. Walay gipili. Unya kini nga maong nga kumbira, abundansya, no? Daghang pagkaon, daghan kayo nga bino. O gawas pa ni ana, mao nga kumbira, usa kini ka tender, no? Kani matawag nato nga malumo nga mao nga kumbira, nga alang sa tanang katawhan. Mga isugo ni Kristo, kung ato ni siyang tan-awon, ang kahingpitan ni ini mao kining atong gisaulog karon nga santos nga Eucharistia, nga kitang tanan gidapit sa mao nga kumbira, nga kitang tanan unta moduol sa mao nga kumbira. Tinuod man nga kung ato kanisang tan-aw sa ngadto-ngadto, nagsalamin usab kini sa kumbira nga makig-uban kita sa Dios didto sa langit. Kumari kita sa ato nga salmo responsoryo, makita usab nato dinhi nga ang una nga kini pamulong no sa salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako.
Nindot kay siya mga igsoon kay tungod kay makita nato dinhi ang kaluoy sa Dios nga sama sa usa ka inahan. Ang gugma sa Dios nga sama sa usa ka inahan. Nga sa ato pa bisan pa nga naglakaw kita sa ngitngit sa walog sa kamatayon, kumayuntag kangit-ngit sa walog sa kamatayon, butang ta nga mao kining ato ang mga kagul-anan, ang ato ang mga kining mga kasakit o sakit, no? O kaha mayunta kining ato ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ang nindot niini nga dili nato kalimtan nga ang iyang kaluoy nga sama sa usa ka inahan, dili kita niya biyaan. Kanunay kita niya nga ubanan. Mao kana dinhi sa atong nga salmo responsoryo nga bisan tuod no sa mga kasinatian nato nin kinabuhi, wala man ta gidid-an sa Ginoo nga mo iskapo nini o ka mo dagan gikan ini tungod kay kabahin mo kana siya sa ato nga pagkatao kining mga kasakit, kining gitawag nato nga kining kangit-ngit sa walog sa kamatayon, apan nakasiguro kita nga ang Ginoo makig-uban kanato sa kanunay. Kumari kita sa ato nga ebanghelyo karon, naghisgot kini may tungod sa multiplication of bread, no? Apan makita nato dinhi ang kaluoy sa Dios. Gani matud pa dinhi sa atong ebanghelyo, naluoy ako niini mga tawhana. Minta unsam din kaluoy sa Dios. Sa Latin pa gitawag kini sa misericordia, misericor, nga bot pasabot niya ana nga kasing-kasing nga mibati sa pagantos sa mga tao. Nibati siya sa pagantos sa mga tao. Gani naluoy siya og naluoy tungod kay naluoy siya, iyang giayo ang mga masakiton, no? Iyang giayo mga masakiton. O gawas nga giayo niya ang mga masakiton, iyang gipakaon ang katawhan. Inana ang iyang kaluoy. Matod pa dinhi sa atong ebanghelyo, dili ko buot nga papaulion ko sila nga walay kaon, kay tingali unya panguyapan sila sa ilang pagpauli. Sinana ang kaluoy sa atong Ginoo, kanunay siya mobati, no? Muna nga makayon kita nga sa ato ang mga pag-antos ug kagutom, ang Ginoo kanunay ni bati kanato niana. Siya po nag-antos. Panahon po sa ato mga kalipay, siya po nalipay uban kanato. Busa mga igsoon, dinhi sa atong ebanghelyo karon nagpahimangno kini kanato. Unsa man ang pahimangno? Nga kita usab atong dalhon ang atong mga gasa. Basin aduna tay mga bisang gagmay ra nga pan o gagmay nga mga isda nga pwede nato nga dalhon isip gasa, no? Unsa man kini? Pwede ato ang nga panahon, pwede ang ato nga talento, pwede ato mga bahandi, ato kanisang igasa ngadto sa atong Ginoo. Apan ikaduha, nag-awhag usab kini kanato nga ato kining ihalad ngadto sa Ginoo. Kay nganuman, kay tungod kay pinagi sa paghalad nato ani, bisan unsa kagamay kini, padaghanon kini siya sa ato nga Ginoo, nga mahimo kining paigo sa tanan. Busa mga igsoon ni Kristo, ang atong ebanghelyo naghisgot kanato may tungod sa kaluoy sa atong Dios. Ang kaluoy nga patawag nato nga sa iyang pagkamatinud-anon. Ang kaluoy nga sama sa kaluoy sa usa ka inahan. Ang kaluoy nga mubati sa atong mga pag-antos. Hinawton ta nga kita usab mahimo untang maluyon ngadto sa atong isikatawo. Amen. Siyang pagpakaon sa 5,000 ka mga tawo, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan muhatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Pangayoon nato kaniya ang tanang maayong gasa ngayang mahatag kanato diha sa pag-ingon. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang among mga kaparian, padayaw mag-amuma kanamo, sa mga espirituhanong pagkaon, gananukad sa talad kananan sa among Ginoo. Magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga nanghulo sa gobyerno, mangitag mga paagi sa pagtubag sa mga gikinahanglan sa among kabus nga mga kaigsuunan, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga sila nga nakasinatig espirituhanong kagutom,
makakaplag kang Kristo diha sa iyang nabuhi, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga kita nagkatigom na higugma kang Hesukristo sa iyang pagtahan sa iyang kaugalingon ngadto sa panon sa katawhan diha sa santos nga Eucharistia, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga mauntang isipon nga takos og mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong ti Filo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang tanang nangamatay, makaambit sa kumbira didto sa Dios ng gingharian, magampo kita. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Magkagagahom nga mahan, gitagan mo kami sa langitong pan nga among kalanon, samtang naggapanaw kami diya sa dinhis kalibutan. Giyahi ang among mga lakang diya sa dalan sa hustisya o kalinaw. Nagaampo kami, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasa, timaan sa mong gugma, sagot pa mo sa tusa. Kining pano, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliha, ihatag na kanamo o langit mong amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipin, ang mahal mo nga lawas o bililpon mong dugo, himuang kaluwasan, kinabuhi sa Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad sa pangili ni San Francisco. Itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao. Sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo o nga magkugi kami pagabot nganha kanimo kuyog sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga sa kanunay ug sa tanan dapit, magpasalamat kami kanimo. Gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Francisco Javier, anak sa bag-ong manahimugso nga Heswita, sa kalayo sa gugmang Dios noon og apostolikanhong kadasing alang sa kaluwasan sa mga kalag, sa walay pagpanumbaling sa mga peligro, kalisod ug kakapoy, mipanaw siya sa lagyo ug daghang mga dapit aron pagdala sa mga misteryo sa kaluwasan ngadto sa daghang katawhan ug paghimo nila nga mga sakop sa simbahan ang lawas ni Kristo. Pinaagi ni Kristo ang mga panon sa mga anghel sa kalangitan, nagaawit ug nagadayeg sa imong himaya. Mahiusa unta ang amo mga tingog sa ilang pagdayeg kanimo sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong Husana, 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 Husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini lang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa mga parig mga reliyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Arnold Jansen, San Jose Fernandez, Beata Maria Helena Josefa, mga SBD Martyrs, San Carlos Borromeo, San Francisco Javier, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahanturan. Amen. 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 Magampo ita nga maabot untang gingharian sumala sa gitulo kanaton Hesus. Amanamo na nasa malangit, pagdayo ng iyong ngalan, umabot ka na mo ang iyong harian, matumal imong pagbuo, dinhi sa yuta,
ihatag ka namo karon anawan. Umasayo ang kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itungan sa mga panunay. Hinunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kauturan, hangtod sa kaangduran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubutuan, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhighari, hangtod sa kaanturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay, kalinaw. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kahaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kahaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong Komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit niining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, ang imong Eucharistia magpadilab unta kanamo sa kalayo sa gugma. Mayon nga kini nagpadilab kang San Francisco alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga sa paglakaw namo subay sa among pagkatinawag, makadangat kami uban kaniya sa gisaad nga ganti sa maayong mga buhat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan. Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadang kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pangayoon na mo karon ang imong panalangin, una mo biya dinhi. Among bawnon sa among pagpauli, ang grasya nga hatag mo. Adto na kami puno sa kadasig, human mahalad ang sakripisyo. Among bawnon ang napupo nga bunga sa kaluwasan nga ipamit mo. Among bawnon ang napupo nga bunga sa kaluwasan nga ipamit mo. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Makanunayong pangaliya ngadto kang Senior Santo Niño. O Senior Santo Niño, ikaw ang among hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang maglig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangup kami kanimo, ikaw nga nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupud-an, hinumduman mo kami, ug sud-unga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangup kanimo, aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom, nagahalad kami karong adlawa sa among mga hunahuna nganha kanimo. Diha lamang kanimo, amo silang itumong. Sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo, sila maghisgot. Sa among mga kasakit,
aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagabuton mo. Tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo. Nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katao. Nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong. Pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon. Pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagho. Pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaobsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubo sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, mahigugma kanimo, o mag-alagad kanimo, dini sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, didto sa langit. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami at tubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit, madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magadayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Santos nga Ginoo sa tanan panahon, ikaw ang among hari, kagahapon sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka,
walay tupungang pagmahal ng ihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay o simbahon kagayud. Santo Niño, gugma ko. Radio Fuerza Animal Fighter. Ako si Gina Bade, taga Santa Ana, Taguluan, San Luis Oriental. Ay, kaya saan ako nakagamit sa mga bakti na buyo kay mga aon.